Lumayan. Gusto kayo. Tao? Taong galan. Hey! Ang iban eh. Aslom ba? Umi ah. Sakto ni bagkan ini. Yun. Wala borge gahe ito ani. Wagi mo taga ng chicks. Paita. Paita. Wapo man tayo. Wa mo nagka ng chicks. Karon lang balik. Lakas loob eh. Karon balik ito. Bagay. Bagay ito. Ay lubot eh, maglubot ito. Karon lang balik. Uy, tunyon, saan nga hindi kaon? Hey! Oh, ami. Lami? Ami oh. Ami. Lami sa gudana. Ikaw ngayon ah. Ay, kubi. Salami pa siya. Wala kiti asin, dapat na siya. Kuan, anak, batis mo. Tamis man ito, tamis. Alis, kilawan ko. Oh, wala siya nagpapay mo kang Tamis lang yun. No. Amiga, Yabag, badyan ka, abnormal kay. Abnormal siya kay kasanan. ami man siya good. Aslom kayo, eh. Dito eh. May siya, kangkaw. Naku, Man, Hey! tamis siya. naman ka mga abnormal ka. Tamis. Bahala ka di, hoy. Na ay ba? Inako. Na. Ay. Sumpi lagi kaon nga. Yaw-yaw to babay. Kami mayo gatuon ko kanina. Naon ko yung kaon. Uy. Usaw na ba? Uy. Hindi. Utas. Utas. Taro ay. Ilawan daw lagi. Ayaw! Ako gamay ang kain no. Ay, kamaldito ni mo di magamahatag. Usa na ka bo? Di lagi pwede. Gamay kayo. Tamis kayo ni, tamis. Tigo ka kumo na ko. Di ang patilar. Ayaw lagi. Di, bawa na. Mukaon dyan ka diay. Kaon ko. Bawa na. Di, kaon na. Bawa. Tigo ka kumo na ko. Angol. Ba? Yawa yung tawanap! Ano man yung kamis? No.